Morning sa tanan, good morning sa tanan. Luzon, Visayas, Mindanao. Karon is me too. Mayo 2. So ang mga guys, palike naman. Kanang tagay sa kunyo og like sa taon bisag bisag wala pata kadaog di kita ka target ani, pero sige lang, pero nang gawas man jud ang akong number sa STL unya. Ang nakapait pa jud kay mugawas mo target, mugawas STL unya. Ang kagahapon baka nang mubahaw bitaw ingon ana jud siya mo na ang inyong buhaton ninyo, i-reply ninyo ang ako ang pagkagahapon mo inyong postaan sa bagkuha sa mga ipusta o mo target mo sa usa ko ka number kay mo gawas jud siya do pre gahapon ni gawas ang sa tuna adituan sa ako ang kuan ni gawas jud. Kilait pagin ako akong lawas ay nya napadyo ko sipon sa atong previous gahapon ha, kanang mao ni atong previous result. Lisod kay unya ko mo live mga kuan kay perting lisuran ako sa time lagi kay wala lagi time karon labi na karon Eid nya sa 2 PM 5 PM 9 PM previous ni resulta, previous result. So 170 ba nabahaw kini mga namira ni guys, gi-vlog man na ako ni aging mga kuan na bahaw 197 katong gahapon nga natagaan ako sa number sa 107 sa birth code ug sa lucky number. Congrats sa imo ha kung nakapusta ka ba. Ang code sa akong 2 PM is, ang code sa 170 is 459 nya. Ang code sa 197 is 405. Ang code sa 277 is 655. Manang previous ha nya. Congratulations sa akong natagaan na ni gahapon na ko yung natagaan ni gahapon na 107. Ambot ang kapusta ba to siya basta kitagaan ako lucky number og sa kuan sa birth code. So arita sa sit unya mag-live ko unya kay atangi lang ko yung live unya og tataod. Di ba tataod basig mag-live ko mga alas 5 saglit ra ko kay na ako usa ka number hatag nako ninyo. Sige na lang kung hatag aning number digin mo on the spot, pero mo gawas jud siya kung kamo kung inyo yun ang patdan og mintino nyo tulok adlaw mo sa bako mudaog jud mo kung inyo ag mintinon balag tulok adlaw og duha ka adlaw ba sa sit ta sit mao ni sit mga guys ha. Tuslok ka sa na din na akong kuan may panuslok sad mo. Ayo lang ko
pabuntisa ba. Sa akong city nga guys, mao ni mga guys ha, nya always rumble jud mo. Always rumble jud, irumble jud na. So adto na sa ta sa seat B. Seat B na sa ta. Seat B. Congrats lang kudaan sa mga nakadaog sa lucky number. Kanang lucky number jud na jud makadaog ana kay perminti jud na ni daog. Gawas ko mo gawas og triple makaingon ko dili. Uy, unsa man ni? Tupur. Unsa naman ko seat B. Ay, tama de, 247. 247. Lisod sa matiguang na to eh. Bitaw. Kita bitaw no kay may edad na magitaan ni no. Mao na mo ingon jud ko ninyo pero may ko magparimay ninyo nga always be happy jud ta. Kay life is too short. Pareho na ko nagkasakit. Life is too short. Pakaingon kita ay usahay sus kapait. Moabot ang panahon bitaw. So mga guys, kani may seat B ta ha. 247 na og 437. 437. So screenshot na ninyo ha. Kay aray na puta sa seat C. Kanang seat C, pick up lang mo bisag asaan na pick up mo usa ka number. Para dili mo wa mo ko gaingon yung kuhaan ninyo tanan, pili lang mo pili. Kini gi akong number gid ha, pusta mo ha, STL ha, Visayas Mindanao. Mo nang sit na to. So screenshot. Ya karamihan jud sa mugawas nako, sultian taw karamihan jud sa mugawas nako usay seat E, usay seat C. Ana mo mukuha jud mo tirada din na sa seat E, seat C. Usay mugawas po na akong special nga number. Arita sa special old draw ha. Old draw ni special. Uy, na puro 1.5 man akong suwat. Ha? 2.5 pala. Ano na unsa naman kung pananaw nabutang padung may tabla pa may nalibat. 0797 maunin pasayloatan nyo kaya na nagkamali tao lang po tas usay magkamali ba diha ba yung amugaw usahay murag gayra na tong kamot ba. Mo na ang special old draw ha. Screenshot kini bi ako mga number mga guys ibawin nyo na abi ako source nagkuan ako ha nya kini ako number mo gawas pag ni siya STL Visayas Mindanao 3D nya ano siya tas mintin ha mintin ha unsa man dito kung nahatag ganiha uy
Sus, Diyos ko. Special na ko, special. Nakasayop naman taan ni. Special na ko. 513 541 215. Tama dito ganiha lagi yung ano ako man itong gidelete. Pero galibog ko ano kaha. Kaya butoy. Sa baka nagot me si Aluna. Basi nagutman ka. Tinuod bitaw mo gabi inikaon ra man kog apple jud kay kanang kuan. Nya sa mintin mga guys, mintin ha. Kaning mintin good 3 days ni siya, 3 days jud. Nya always rumble jud mo. 079 og 760. Mo siya mintin ha. Mintin. Always rumble, ha? Always rumble yung mga guys. O kanang, adyo mo kalimot, always rumble jud. O kato akong ipaminti ninyo ni Agi, tulo ka adlaw, kutob karon na siguro tong 236. O katong 2, itong ipaminti na ko ninyo nga, katong ipaminti na ko ninyo ang 202, 292. 202 ipaminti na ko ninyo tukadlaw kutob na lang to karon kutob ugma pa daing 202 kana numero ang 202 Marcialo ang kuana ang kanang number na sa kuan sa Labor Day o gini na ko kutob sa akong mga solid followers. Salamat kaayo. Labi ng usahay, mabasahan ako sa ako mga message nga secret followers daw sila nako. Daghang kay salamat niyo tanan og sa inyo mga super may subaybay sa akong video nga bisag usahay di ta kaigo, usahay mo igo pod, usahay maigan. Ya puro na lang taning hurag na igaan. Unya lang ta maritis niya puhon kung na koy time jud kay lisod kay karon lagi. Last day naman karon man iid man halid di nya malingkabot lang ko niya makapahabol ko yung number uy nga baka 5 o'clock mag live ko nya. Congrats sa mga tanan nga kadaog sa lucky number, sa mga coding number unya mga guys pohon kisa toy mga na ko birth code ang kana inyo mga birth code ako nang kuag code. Himuon ako og luto number. Himuon ako 6 digit, 6 number ba. Mao na giingon nga 6D. Kay ang uban may mag 3D, 4D. Himuon ako siya og ang inyong birth code. Kuhaan ako siya og code palitan na tao og para example ako 1976. June 26, 1976 kanang inyong birth code og tuig ako na siyang kuhaan og number code. Secret code gamitan ako secret code og syndicate code nga mahimo siyang luto number. Kara nga walay nakakuha na ko sa ako ra na nga gikuha ra nako sa kong nahuna ha. Disclaimer lang po, disclaimer. Disclaimer ba na? Kuhaan ako kuan para naimuda og suwaya na to ko sa mga kudkod kung mugawas bagi sa luto nga to. Kara bitaw 3 number lang ang dako na tagdaog pila na. Diba? Daghang salamat niyo mga guys. Mo ni akong nakuanan gahapon nga mas may pa siguro mibuhat ko anang unong ka number. No unong ba na ka number? Tangan akong kudkod. Daghang salamat niyo mga guys. Salamat yung tanan. Bye.